What's up mga migs? Welcome sa akong YouTube channel. Kung wala pa mo nakasubscribe, please subscribe na daan. Karon, another na naman nga series ang akong gahimuon karon sa akong YouTube channel. Kani nga series, dili ako ang bida, kamo ang bida ani. So magsuri-suroy ta rin is Cagayan de Oro, tanang mga friends, tanang nga mga not friends, mga strangers pero mahimong friends o pangutanon nato sila sa mga common nga mga questions. Sa atong first episode, ato ibida ang kapistahan sa Cagayan de Oro. Sa natin mga questions about sa pista o nagsuroy-suroy ta, mao gani ang ilang answer sa atong first ever episode sa Curaw Question! Helinda Blancs, taga CDO ka kung Pasog kang bukahon. Joke lang. Taga CDO ko kung dili. Gusto mo mag-imamat si Katao? ha? Gusto mo mag-imamat ito? Sa tabang isa ko. Kung nakadto ka sa MacArthur, kung asa ni landed si MacArthur sa CDO. Ay, dali ra kay siya makakitag friends. Hospitable. Kung kailan ka gudong. Taga-Cagayan ko kung gwapo ko. Friendly ka. Friendly mo sila, oh. Kung gwapa ko. Kung may siya manamit, mo na to. Kamu na bala kung sa inyo ah. Nganong City of Golden Friendship ang tawag sa Cagayan de Oro? Dili pwede silver friendship, blue friendship, yellow friendship. Nganong gold man? Gold kay ang Cagayan ang pinaka the best. Grabe gid siya nga mga friendly sabay og dili siya KJ. Smiling ang mga tao sa Cagayan de Oro. So ang smiling yellow og ngipon gold. Oh, gold. Bali sa kasinugdanan until now sa golden tawag. Okay. Nagkadugay ba? Nagkadugay. Ngungot, ganun ka na yung gitawag. Dagan man colors. Sa may nakalain di silver friendship dahil. Pwede ra gyapon silver friendship. So kira. Silver and bronze. Tawag siguro siya nga golden friendship kay ang mga taga Cagayan ang most friendly among the cities. Pero nganong gold man, nganong di naman diamond, dili pwede Kay silver friendship. kuan. Bulahan o kasing-kasing o adunahan o pagkikiusa sa si Katao bisag dili sila kaila mo itaw nagdugid. Sa Cagayan de Oro dagan kay makita nga gold kaniadto. So magkipaggabi-abiyon si mga bisita gitawag ta sa City of the Golden Friendship. Nganong di man silver? Kay tungod atong Bulawan. O tungod atong Bulawan nga makita kaniadto diri sa Cagayan. Kabulo ba kaon sa meaning sa oro? Ang oro daw is a giant fish. Na daw sa ilalom sa dagat nga makita daw sa cathedral. Dako daw nga isda nga gapuyo daw. Iha, amat wala ko kabalo sa dako daw na siya nga isda bay tas pag magyok daw na siya kay mag-earthquake. Ang head niya makitaan sa head of the church which is our cathedral here in Cagayan de Oro din yang iyang tawagan niyang ikog diya sa Makabalan daw port. Kaya sa uban kay isda doon na siya natawo kayo. Munang ginatawag oro kay naay oro dali nagsalong-salong nga katong fish nga dako kay nga fish. Isda. Oh, isda na siya nga gikuha niya nga nagibuhi sa panpare ida sa katedral daw sa una. Dako nga isda nga nasa katedral. Oro integrated ko pero Oro is isda man daw na siya. Isda. Ingon sila. Na siya legendary. Unsa man nga isda? Dako siya nga isda nga gibutang dari sa ilalo. Kabulo kaon sa meaning sa Cagayan. Wala ako kabalo. Wala. Valley. Bale. Valley and hills. Cagayan. Oo kabalo sa meaning nga. Ambot lang. Wala Ay na. naalagi na pero tsada ng meaning sure ko. Cagayan. Wala ko kabalo. Wala ka bala? Tungod sa mga tao nga kuan Cagayanon. Tagalubad ulit. Ha? Cagayan. Mura gikuha siya sa isa ka tribo kaniadto nga mura siya o giform siya bamboo nga nalitok lang sa isa ka tribo nga sa to Happy Festa Cagayan de Oro. Napunta nga mapalipayo na ninyong pagbisita din sa Cagayan o ginapunta nga masuruyan ninyo ang mga lugar diri sa Cagayan de Oro ug ma-share po ninyo sa inyong mga friends, family and relatives all over the world. Happy Festa sa tanan o maglabi na sa akong pamilya, relatives, friends
neighbor silingan sa banatanan o i-welcome na to tanan ang atong taga laing lugar like sa other things nga dito sa Cagayan de Oro. Welcome sila diri sa Cagayan de Oro sa Pesta.